Karong adlaw kay wala naman pud mi sura, mga nina pud mi sa ubasan para manguhag seafoods. Diri gid sa isla basta may hubas lang, dili gid problema ang panud-an. Mamunit ka lang sa ubasan, naa ka na ipanud-an. Maayong adlaw, udto na gid ko nakamata mao nang apas na lang ko ila kuya ngadto sa ubasan. Pagabot gid na ako diri kay damo-damo na sila kuha. Ilahan na nida ang gilimpyuhan ang sikad aron pag-abot sa balay magluto na lang. Unya pagkataod-taod nanguli lang pud mi dayon. Wala pud ay na ako nabanggit sa inyo na kinaamong barangay na beach resort. Kinipod na beach resorts kay atbang lang ni sa among ginapanginhasan. Adlaw-adlaw gid mi halos nagapanganhi. Nindot gid kaayo ang view diri tapos taas kaayo ang baybay. Damo gid nagadayo diri na iba't ibang barangay. Pagabot na ako sa balay kay ako adayon ning gihikay ang mga seafood. Una na akong gilimpyuhan ang balat. Ako lang ning kagisan tapos hiwa-hiwaon. Kay amo lang ning kilawon butang ag suka og mga lamas. Kay naaman pod may pukpukon og litob amo ani isagol sa amo ang balat na kinilaw. Ako pod ning gikumutan og asin ug suka ni ang akong kinilaw na balat para malimpyuhan siya. Pagkauman ako gurot-gurot sa lamas, kamatis, sibuyas, luya ug iba, ako na pod ning gipamutang diri sa ako ang kinilaw. Giputakan na pod na akong suka tapos gitimplahan na akong asin ug bitsin. Ako na pong gitak ang kaldero para sa amo ang sabaw na sikat. Ang ngayon gid kay mo star og bukid no tapos damo kag pananom kay manguha ka lang sa imong garden na kanay pangsagol sa imong mga lutuonon. Nanguha po ko diri og limon para sa akong kinilaw og sa ginamos. Fresh pagid ni kayong kalamansi kay gikan pagid ni sa punuan tapos ako na siyang gibutang sa ginamos. Kini pud akong ginamos kay way na ako na videohan gipamutangan ko na ni siya og lamas, kamatis, sibuyas og iba. Balik na pud ita diri sa akong giluto kay pagkabukal ako na pud ning gilunod ang mga sikat. Bukalo na ni siya kadali tapos luto na ni kay dali lang man ni siya lutoon. Ako na pud ning giayos ang mga pagkaon sa labas kay human-human naman mi og luto. Mi ginamos na pud mi kinilaw, pipino og saging na tinanok. Masog na pud ni ang among pagkaon karon. Dagdagan pa gid naning sikad ug sa sabaw sa sikad, puwerte na gid naning lamia. Lami pa naman kayo ikaon pagdamo no, pero pag ikaw lang gani mag-inusara, wag gigana. Bisag unsa pa nakalami imong sura, pero nag-inusara ka, laay gid kaayo. Kaya kami kung mangaong gani mi dinhiya, ipon-ipon gid mi. Bahalag ni hit basta tiripon. Tara mangaon ta ninyo, sabayan na pud mi ninyo mangaon para sabay pud ta ninyo mabusog. Unya dinhi na lang pud kutob sa my next vlog, Islander. Salamat, amping!